Nadanyos ang atubangang bahin sa Malasakit Center sa Zamboanga International Airport hubad kini aksidenteng nabanggaan og usa ka sakyanan. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Nangabuak ang glass walls ug nadanyos ang usa ka haligi sa atubangang bahin sa Malasakit Center sa Zamboanga International Airport human nabanggaan sa usa ka SUV pasado alas 9 sa buntag adlawng Lunes. Gani, mayong pagkaguba sa atubangang bahin sa sakyanan nga gimanehoan sa usa ka 48 anyos nga babaeng residente sa Barangay San Roque, Zamboanga City. Hinuon walay naangol sa insidente gawas lang sa driver sa sakyanan nga nakaangkon og pangos sa bukton og gitambala na. Sumala sa Zamboanga International Airport Police Station, unang gimanehoan sa bana sa babae ang sakyanan. Dayon minaog sa airport ang bana, busa ang babae ang mipuli og drive. Apan, nawadan kini og control maong nabangga kini sa maong building. Nakalimutan niya ibaba yung handbrake. So, tapos bumuelo siya. Ayun, nag-speed up yung sasakyan. Dumiretso doon sa Malasakit Center. Matod sa Zia Police, may pasalig ang babae ngadto sa Kaap Region 9 nga abagahon ang pagpaayo sa nadanyos nga bahin sa building. Wala na sab kini miluwat og pahayag. Sa kasamtangan, ginasuta pa ang kinatibukang danyo sa building ug sa sakyanan. Painumdom sab sa kapulisan, Sa lahat ng motorista natin sa Zamboanga City, ingat lang po, especially pag mga automatic yung ating sasakyan. Basta pag sa airport po, dahan-dahan lang po tayo. kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.